Kini ako problema, bahin sa babae bang ambot. Sa ba din kitay mo duol o kitay duolon sa mga babae? Mao akong problema, pero araw yung sabtan ako sugilano no. Sugdo na ko pag sugod ang akong sugilanon sa tanan na inani ay. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo ugiliw ko. Ngayon at kailan pa man ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasa rin, sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay magbitiw, ang aking pagsuyo'y di magmamaliw. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya't iyong paniwalaan, na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko, at siya ang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana ay panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ay, Nay. Naldo naman ka. Binuang ni mo ha? Binuang ni mo. Kung binuang man tayo, kantaran ko dire. Practice gali Gani muntag ba doon ay babae ang ngita ni mo doon? Murag mga 16 years old. Unya, kayo siya problema. Ngita ni mo. Unya, pagka-auto lahi na pong babae ang ngita ni mo. Ngita na po niya mo. Murag mga 28 anyos. Ngita ki pa ako. Oo. Unya, pagkagabi na po. Nanasay na ni dining babae. Murag mga 50 anyos. Ngita ki pa ako. Ako'y pangita. Oy, sige lang imo. Ang binakong ako. Nasa kayo mo nangita tay? O si imo. Naningin mo to utang na tong buwan. Ako ba na ka pa bang kyapon tay? Sa mada. Mada pa pagpiyungan ba? Dai nalday. Dai. Di ko kahimo anak. Nga usa tay? Nga magtirdir nga magpiyong. Kinot pa! Isa na. Isa lagi na. Di mo kabutong bagoy. Lahak man eh. Maningin man tinganin. Kaya bida di magibutingog. Be. Sabay tuyo ni mo nga no. Oh. Naa si Naldo? Wow. Anday, wow. Wow, nalang kaadlaw. Kamu gid ang kaliwatan sa mga hangol. Isang hangol. Asa si Naldo? Tubagaon na ang akong pangutana. Kita tayo pala good dai. Waka sa inyo ha. Niakas amo dai, niakas Nya, amo. nanangkunde ko. Waman pero di pa hinumduman talang ka dai. Di na mistil kay wa ko malimot. Okay. Usari akong tuyo paggawa sa si Naldo. Wa man diris na duday. Soy wa, Wa lagay. ay kog ilara. Konsentidor ni mga pagkaamahan ay. Okay. Wa ka makunahuna unsay gisudlan nga kabuang sa imong anak. Tay patay para good dai. Kadiyot sa ha. Bida. Naay na dida mura sobra na kay kasultihan na. Say sobra, kuwang pamangganyo. Ay pala abi sa imong sultihan ha. Bida. Kay una sa tanan, dili ikaw may napakaon na mo. Oh. Mga pagtalo ko bida talo pakisulti nako. Sabay tuyo nimo sa akin sa akong anak. Ngita man kaniya sa akong anak. Wa na siya mo pakita nako. Abi kay nakuha naman niya kung iyang gusto diri nako. Karon mo lihay na siya. Mumapyos ka niko. Nya di na siya mo pakita nako. Ako siyang itanggong sa prisuhan timan ina. Mao nga pagawasan imong anak kay gusto kong situlo namo kining among sitwasyon. Ay, wala gideres Naldo. Di makabuto. Oy, mo sama ka. Kung gusto ka, halaga, sudah dito, suyan to. Ha, ngiga gid no, musodyo ko, imo palang kung lubuson. Ay, ate, niloan, day. Bida, lakaw na lang, day, kayo, bida. Ayaw na lang pang-ambisyon nga, bida, dayon nun ka Naldo, day. May katarungan yun, day, ang akong anak na di na siyang pakita ni mo, kaya na ibatasan ni mo, nay. Di ko makaong iro. Mas may pang iro, kay makaon pa. Raan na na oy. Sige lang. Muli kay siya nako. Ha, nagtuo sa nagtuo ko. Ha? Basig nagtuo siyang makalikay siya nako. Ha, never. Excuse me. Hilas na ultimbahan na, eh. Nagkabakang na aki, ay. Ikaw, nagkaupaw ka. Isa akong sulti, day. Pagkakilot yan.
Asa naman yung bata eh. O pa man hapon muli. Gutom na ko. Muunan lang ko kaon eh. Tay, dali na tay. Nagyuday ka diha. Di makaagi. Dali kusina tay. Pagkakitsot biya ini bata at taon. Samik laki ni mo ha? Isa ni laki ha? Tupi ko ba'y kriminal ni mo? Sige ka lang tago-tago da. Bida sa nimo. Ikaw ba? Ayaw, taon pagbinduang ng mga babae. Uy, kaya makakaba na taon na doon. Hinumdumi, no? Babae, sabihan ng imong inahan. Tay ngimso. Sabi mo tay. Ako binuang na tay ngimso. Ngimso, bali-bali sa kanila. Ungan. Sila rin yung binuang na ko. Inunso. O sa sila? Smith sa rin. Bida sa nimo eh. Dagan kayo ang nangari ni mo, nangita ni mo. Ako magaling usahay, bidam, hungawan sila kalagot ni mo. Kung ano kung wa kang pakita nila. Naglikay na ka, abi kay nakuha na ni mo ang ilang gusto. Hindi na tinuti. Sa di na tunood, sa di tunood. Tungod kay ang ako may argabyado ana nila tay. Unsa? Ako may biktima ana nila, dili sila may biktima na ko. Sa putaro ka? Sa kung bakaw sa agay ko may nahimong biktima. Ha? Paminaw tay ha. Pasabto ni ka ha. Inaani mga pahitabo, iwirling na to para makuha gid tanan. Paminaw tay. Naldo, katul ka kung bukod-bukod oy. Ikaw ta ko dung bi. Wa pa bitay mga estudyante, kau ta lang dung bi. Ha? Sige na bi, kay katul kayo dali dayon. Kadit akong kason akong blouse ha. Ma'am, ayaw tao. Ayaw lang gud ka ikugod. Sige lang gud dung kay katul kayo. Oh, kau ta palihog bi. Sige na. Oo, ma'am. Dili kay katul kayo. Okay. Ay, laparag bukong ma'am. Ay, may mga ipangutaw. Sige nga dong. Wa, ma'am, wa. Sige pa, Naldo. Kana. Oo. Sa ubos pa. Kana. Kini? Dali, oo. Katuloy kayo. Ubos pa. Kini, ma'am. Oo. Ay, kalami. Ubos na yun. Katuloy kayo. Dali, ubos pa. Ma'am, ako, liki naman isip mong lubot, ma'am. Very good. Hindi ka sa pagmasad sa. Ingon ani. Inani. Ako, ani. Pagkakidot. Ay, agoy. Oo na, tay. Nga saan din na ako. Kadtungin nga lagmay ka. Unsa man sa ito pakitabuan ninyo ha? Isog kahit lumisong nga ato. Katusas ba ka tay lain sa to? Unsa man pakailain na? Inaning panghitabo ay, iwirling niya po na to. Si Bertabayot, misagit gandun ako nung lumos. Akong tabangon, kanit. Opsa! Wala ka lumos. Hindi po na ako manilumot ko. Wala ka lumos eh. Kisap na yung lumusan eh. Ito na, kapakapak pa si Mike. Nawan na nalumot. Wala ka masulti. Ayun na, bumalik ko. O niya, naluwas ito ni Mos Maika. Oo, ako naluwas. Pero iwirling yan itong balik. Uy, sibuk ko na. Ayaw ko na mo pagtapok. Pamahawa mo. Kaya dili na lang kaginawa si Mike. Pamahawa mo. Oh, saan naman nalito? Buhay pa na si Mike. Buhay pa. Pitik pa yung kasing-kasing pero kinahanglan. Ako ni imaw tumato sa station. Ayun na. Iwirling sa nato, be. Mao to tay, luyan siya. Gusto ako ni bawaan, drama day ko nila. Di tinulungus ba ka? Ang sa tinuod. Ang bayot mo yung nasulti na ako, kay ilar itong drama. Padugay-dugay lang ko kay dunay gusto subay ka na ko. Mao to tay. Baka agud eg na ang anong babayhan na gud no. Nagagi kay tay. Bagga as iyang lubot. Pagtakidar. Tay, di taon ko daotan sa imong hunahuna taon tay. Nga sama ko sa imong hunahuna nga daotan di taon. Taas ko respeto ang mga babae, pero saon man ako nga, ako may ilang gibiktima na. Sila may dako gusto na ko. Saan din na ako, tay ha, Usming? Chik. O, chik. Mausad. Sakto ka dong. Sakto sa imong gisulti, sakto. Nakita na ko gawa kay sa Tugod kay sila ang nangitag paagi nga makuha kanila.
Og dili sila maka-blame nimo. Mo gyud tay, di gyud kayo. Ang sa ilang ay, may nanuktok sa pultan. Kadok. Karon nasayod nako. Dili sila makasayon og kuha nimo. Ako yaman. Busa panaligdan sa patok sa mga babae nga gusto magpahimuos kung gusto sila. Ako mao ilang pahimuslan. Okay ra ka. Ang liyate na. Sa lang ako makikatubang ng butihan na. Kung ako ang musubad mao ning paghatag nako sa akong pagkalalaki ngadto nila. Agigbayad sa imong gibuhat ngadto nila. Ha? Yes. Andam na ko mo dawat ana. Ha? Bisag pila pa sila kabok. Ako ngaton. Ya ka lang. Unsa mo gusto niyo, ha? O, Ikaw, Snaldo? unsa man ka agta ka? Siya ta. O, ako ano mong tao eh. Lagko mo ka ba? Mura mo ka kay kaligo. Bugal-bugalan ko nimo. Wa. Pwes ikaw ba, Snaldo? Dili, oy. Ako kamahan, oy, sir. Nganong layon ka, ha? Unsa may tuyo ninyo sa akong anak? Naibaw ka ba? Nga dako kay sa katrasos kong anak. Oo? Dako sa agsas kong anak. Iyan kinagipahilak. Ug butang ka na nga dili ko mahimo ngadto sa kong anak. Tungod kay pinangga ko kayo nga akong anak. Ug akong gipanumpa nga way usa nga makapahilak sa akong anak. Kay kung dunay mo pahilak kaniya, ingon ani ang buhaton ko niya. Ang dos po dos, bali. Kau sa rin mo nga gibanggi. Gibangga sa imong kamot. Oh, Patay! asang imong anak. Sir. Wa man din ang akong anak, sir. Pila na kaadlaw nga wa na siya mo uli, sir. Ug wa ko kay bawog asa siya ron, sir. Nagsulti ka basta. Nagsulti ka. Nagsulti ka. Gusto ka, boss. Ikay sulti. Ako ito, oh. Pataro nga! Agay. Pataro nga! Wag ang kailan ako. Ako tutoy negro. Ang gikaintapan nga bugoy sa mong lugar. Oh, sa inyo man to. Di man ni inyo amo man eh. Sa inyo ni. Usa man! Buhi ako mahan, buhi na. Tay, bagong narag ka diha. Tay! Ay naghilap ni Sinaldo, oy! Kana lang yan, tatay! Buang kaya. Ay! Nado dong! Uy, tinyang. Bida. Wabi, kumilabuti mo. Siwa! Pati man gani ni mong kumot sa akong lubot. Ano to? Lubot na bitaw! Pero imo man siya kong di-jerjer. Ah. Imo man siya kong hilaptan. Kapilang di ka jirjira na. Katulot! Jake Dulong! Kabla taon, ikaduha naman to. Katulad ang ako mo ay may paibabaw. Aba. Di ay ko continue. Counted. Oy! Kauntin ko to, ano sa? Anak na ko, anak. Isa na ko. Isa na ko ni ang Ay, butang taon akong katay taon. Butang taon na taon. Di ko di butang kung di ka mo kuyo kumanan mo. Saan ko nyo na to? Ato ta simbahan. Ipagkasal tamos kong anak. Usa, sulunganan ni ano yoy. Tayo, di ko siya magpagkasal ako tayo. Gusto ko ni kagbalion ko ning liog sa mong amahan. Hindi mo biyan ako tatay, ha? Di nyo biyan. Lucky! Oh, ha? Palay! Patay ka na selo, tay! Oh, ha? Hindi tungo ni mamaak. Babahang taon eh. Nakapaak man niya itong usang na. Pero ang napakan, gilubong gahapon. Usa si Batala mo. Lucky! Tay! Dagat! Oh, sige. Lucky! Mao ni akong problema kay katong bayhana taon sige gito pangitan ako. Kay matod pa nagsige kuno pangita na kong iyang amahan. Kay pabayro lagi taon ko sa gibuhat nako sa iyang anak. Nung taon man taon gibuhat sa iyang anak siya man ang iyang anak mo ay gibuhat rin ako. Saan rin ako? Palihog, bagitaon ko ninyo, be. Tabangi taon ko, kalingkawas ka ko ani bayhana. O saan ako palingkawas? Be, Bam, ikaw Bam, naghana mo yung naagian nga nakalingkawas ka. Unsa man, kung ikipasultiyon, Ate Pres, Naldo. Sorry lang, Naldo. Oh, dong, Naldo. Ang iya problema, Ate Pres, kaya ang babae, sige, sunod-sunod, diyan niya. Mabdos na ba, Ate Pres niya? Ang amahan niya, ato rito, kinahanglan yung kuno nga pakaslan niya. Iyang sulting awam ko, milabutaw dyan ang anak. Ang iyang anak mo nang hilabot ako. Ako may iyang hilabtan, dili man ako may nang hilabot siya anak. Oh, yung saon man ako nun niya. Bam! O, sa man na nato, babatsa, babe.
Nakabasa Asa ko malupit diya ka? nakabasa ko diya mga linya gulyat. Ay, Kaning kabuti ba ba? nakabasa ko diya sa linya gulyat sa Sugilanon nga doon lang yun nahitabo nila. Yung sa diyang ipuntahan nakapila ko no ingon kaduha ra man to nya yun ay babae. Katuloy, katuloy muna. Oh. Diretso nga istorya doon lang yun nahitabo nila. Ah. Sa pagpaambit na to karon dinhi sa 1 Corinto Ono Corinto, Kapitulo 7, versikulo 5. Ah. Usbo na ito ha. 1 Corinthians 7, verse 5. Apan, pagkatapos ni ini, makabuhat kamo sa naandan, ingon nga magtiayon. Aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas. Gumikan sa kakuwang sa pagpugong sa kaugalingon. Karon, nakadungog ka mo sa linya, ingon nga magtiayon. Samot na nga dili man sila magtiayon. Oh, unya gingon ra ba dire nga pagtintal sa Satanas gumikan sa kakuwang sa pagpugong sa kaugalingon. Samot man gyud nga wa pa gyud mo kapugong sa kaugalingon, nya dili pa gyud mo magtiayon. Na. Ato na istorya gulyat. Nga naman. Kani ko nung si Mr. Panuway, musuot ko nun sa mga naong sa laking gwapo o sa naong sa babaeng gwapa. Tinood na ba? Aron ko nung kamatintal. Oo. Ay, wa magilaing weakness sa mga lalaki, bam. Dahil sa yung kuan, ay, naay mga uban niya, pero ang kargado yun nga makadaot sa lalaki, ano na istoryahan na, bam? Ang makadaot sa lalaki, ang kanang babae ra yun, di ba? Ang butang ang pasap Pagabit ko pinyo, di ginamay ka. Dali, bitaw? Wa ka kasuwayan na ka sa. Wa. Wa. Hindi ito ha. Ang kaning naita po manggut ko Ako diyan. kaya na, bam. Ang kanalagi ko nung Kauna nga. sige lang kay part ang kanang pagsulti sa tinuod. Kanang part sa pagtinuod. Part mangyap kanang pagsulti sa tinuod. Mao na, bam. Mao na giingon nimo nga ang demonyo musod sa dagway sa babae. Gwapa. Aron gwapa. O, sa Aron lalaki. matintal ang lalaki. O, sa lalaki. Mao na inato ko, bam. Agile kanang pagsulti ni Goliath ingon ani ron part mangyap po sa siya nag-ingon nga the truth will set you free. Kamu ta Kauna. na, may ka na nga gwapo sa gina. Gwapo binis gulyat. Ay, maribuyag. Ako na matitan ni Di Goliath. ba in love si Lisa na ko at the best? Dagan ka ng kuya ba ng Lisa at the best niya? Dili gawas ni Lisa. Sorry, ana. Ano tignan ko na. May istorya ta. Bago pa rin itong kana. Oo. Yan ang istorya, ana. Tignan Layo kita parido sa una. Namatingnan ako Bala, di, bala. Namatingnan ko ng Goliath at Depress no sa una kanang basta madanagan just adlaw mapupuha yung aping. Kani ato magdrama mi ka kuan ka pads nga. Puha na Mo ko ato tag eskwelahan. Inig hudog na to eskwelahan. Hala manggawas tanan mga chicks daghan kayo mga batan. Og kinsay gikuanan si Goliath. Ay, sa una to, Ate Pres. Mao to akong giingon nimo nga kanabang bago pa tani putot ba? Bago pa tani ko pero karon Hindi ni siya kaya bata pa. sa karon lainan na kog naong kay buang. Daga po ni Goliath gapon ta Oh, nung naon mo lahi gapon. Ate Pres, di na. Lahi na. Malahi man gyud. Basta Ay. matiguan na. Batal pa sa inyo sa mga batanon ba kita nato show. Ningon is that entertainment? So buang lang ano. Ay. Awas. Ambot oy di ina. Kita taon. Kisa may niingon nga It's that entertainment. Pero mga batanon lagi ni magawas ningon yung mga kuan mga batanon pud. That's entertainment. Ay, karaan oy. Sige pa. Sige pa do. Balik ta. Salamat pa do. Ang iyang pangutana nga ang babae may nagukod niya unya ang muna nga gibitad siya sa amahan diya Goliath nga pakaslan jud siya. What's lang lagi niya? Unya ano din nang putana ko ano di man siya mo pakasal wa siya malilaban ni babayhan na siguro. Wa siguro, Bab. Wa, Pero para na ako dong naldo, kuan lang, luwasal lang ng bata dong. Ngano man mabdos. Mabdos mo natin. Iya gyud. Mm. Iya gyud. Oh, Ay kaya ang nakuha na akong ideya Goliath kaya ang babae may mag-ingog mag-una-una. mag-una-una lagi, Bab. O sa ato pa wala. Pero taba na kay pangutana, kun pananglit ang babae na mabdusan sa katao niya, ang laki wa gyud mahigugma sa mong babae, murag kuan ang tubay. Kinahanglan ba gyud nga pakaslan, Mausan ato pa no? no? Unya ini kami nila kung sa mahitabo kay wa gyud gugma ang laki. Lalaki. O magbuwag ra gahapon, di ba? Tinood. Nalag magkatuon pag higugma. Unya dili. Ako samad, Bab. Magbuwag Atang ra mga bata gihapon. niya, Bab. Be, Kana, kanang mga kanang pa mo litan. ni Ate Pres. Panagi pa mo na Depress mo takdo man na dito nga ingon ang lalaki mo biya sa amahan o ginahan kay mo ipon sa iyang asawa sila usana. Ah, Kay doon na may gugma. Doon ay gugma. Karon ug wa tinuoy gugma. Di Oo man nga. lupad ang mga plato mga kutsilyo. eh. Magbuwag ra man Magpatay na gihapon. gapon. Di ba maayo nga, okay, kanang suportahan lang. Kana kita karon live-in, inana, okay ra, tingali no, kay ug palitan magbuwag, wanay hasol. Total, wa man makasal. Pero,
di lang unta mga anak daghan. Tinood. No, di ba? Usa lang. Oh. Usa lang. Kanang suportahan nimo ang imong anak ug panalitan di mo magminyo. Pero na may naanati presdo nga, musulti lang sige kano, wa mo koy gugma sa imong anak. Oo, ina na. Oh, ano, suporta na lang ko. Isod kay Prangkahan nimo. matipon mi, nya wa koy gugma. Oo. Kita lang na inyong anak. Mao na, niya. Oh. Tingalig magkabuwag lang niya mi kay tingalig makakita ako mahigugma ko. Oh, Diba? useless ang unsa na bam, seremonyas kung way gugma ang lalaki, di ba bam? Why gugma kay ingon man gud nga kanang ug ari man gud ka sa ingon lagi nga ug magminyo ka it takes 3 to marriage. Laki, bayi, plus Ginoo, which is God is love. So why love? Why kapuslanan nilang kaminyoon? Mao lagi. Wa man ta ko gibuhat ang anak ko niya iya ramang anak mo dunay gibuhat Ang na babae ko. So mo. ang babae di may mo kuna. Oh, agresibo ang babae. Agresibo mo ba lagi? Mao yung lugos sa Mao lalaki. na. mani. Saon na bam, be. Maluwi man punta sa Wala naman tay time. Saon na. Wala naman tay time. Ana na lang ni. Eksakto tong ingon tingali nimo Ate Pres. Sa panalitan og piton siya sa amahan, Oo. nga di gyud siya magpakasal, mo resulta man na nga ikiha siya. Oo. Tawag na siya sa barangay. At tos barangay, mga tarungan siya nga wa gyud siya gugma sa maong babae. So iyang buhaton na lang, eksakto tong ingon tingali Ate Priscilla, nga muhatag lang siya og sustento gulyat sa Ito ka bata. Kaya wa man siya gugma, magunsa man nilang pamilya, magunsa man nilang panaymalay kung way gugma. Usa na sa English kanang a home is not usa na sa House sweet is not a home. home. Amurag ingon ana ba? Oh. So iyang buhaton ani nga mga tarungan sa pananglitan kay di man gyud sa makipagpakasal gulyat, giguroy siya di man gyud siya kay matupad ang babae man ako una. Masangko na nga ipatawag na siya dito, ikiha na siya sa barangay ba dito bas pulis. Asa siya? Mga tarungan siya nga wa man siya gugma, ang gauna-una ang babae man. So iyang buhaton mo sustinto lang siya. Okay. Mo sustinto. Dala. Lang. Para dunay kahusay ug dili siya masugamak sa dugang pangmakalisdanan. Okay, ma'am. Ug salamat sa pagpadagan natong tulumanon. Ko na ko ang pasultiyon. Tukan ko na. Subscribe to Dramaturgo.